Uy! Bago na po ng anak among kanding. Bago ra gino. Bago ra gyud ng anak. Color itom. Ay ang inahan na raw. Isar may ang anak basin og napanay kuan. Ha? Why siguro og napanay sulod. Yan. Bago pa na ba oh? Welcome baby. Isa na pod ka. Sunod-sunod. Salamat kayo kay safety ang iyang pagpanganak. Oh. Kita ninyo ng kanding nga bagong nanganak. Defensive kayo siya sa iyang bagong anak. Ginatanaw ta niya. Kita na siya katindog. Tapos siya kuan. Tapos siya pusod. Oh. Di sa nato na hilabtan, di sa nato tandugon. Congratulations inahan nga kanding. So karong bulan sa Oktubre tulo ka kanding na to ang nanganak diri sa farm. Yan. Bag-o lang ni boss ba kay man. Basa pa oh. Pag kuha na ko ganiha dire wala pa man eh. Bag-o lang gini siya. Yan. Color itom. Unya ang iyang mama brown ug itom, pero ang iyang anak pure nga itom. Now na to na unya inig tindog niya kung bayi ba na siya o laki. Hopefully bayi na siya para makapasanay ta. Bago pa. Ayan. Nana na siya basta bagong manganak ang kanding iya siyang simhot-simhoton. So October 29 siya dapat ka kuan. Naapay mga nagsunod nga buntis bus no? Asa na pita? Kining mga itom. So, October, ting anak niya. Ikatulo na ni siya nga kanding nanganak. Kani siya nauna ni siya og katao, dili katao, kakanding gaw no, dili katao. Oh, kana siya October 13. Kani siya 25. Tapos kini siya karon October 29. Ayan. Salamat kayo. Salamat kayo. Senior, salamat kayo. Safety ang pagpanganak sa among isa ka kanding. Ayan. Saraman siguro iyang anak daw pero murag na pa siguro sulod ano? Wala na. Dako iyang anak oh. Dako iyang anak. Bago pa. Yang taon-taon, butindog na. Tanaw siya, oh. Di lagi naman nahilabtan. Congratulations! Inahat nga kanding! Welcome!